Nakasinati og baha ang pipila ka lugar sa Negros Oriental. Stranded ang mga motorista ug mga muagiay sa lugar. Human mulapaw ang sa spillway ang baha sa pipila ka lugar sa Negros Oriental. Kinihuman ni bunok ang kusog nga uwan sukad gahapon July 28 hangtod karong adlaw July 29. Sa barangay Himukdungon, Mabinay, nipugos sa paglabang sa baha ang mga lumulupyo aron lang makapauli sa ilaha. Ang mga motorsiklo gitabangan nagpasan. Aduna say mga nitabang og aswat sa ila mga dala lakip na ang mga gagmayng bata. Matod sa uploader sa video, walay adlaw nga dili mulapaw ang baha sa spillway karong panahon nga nagpunay og uwan. Sa lungsod sa Ayungon, nagboluntaryo ang mga lumulupyo sa lugar nga limpyuhan ang spillway ug ilang gitangtang ang mga nakabara sa imbornal. Sa Manhuyod, dili malabngan ang spillway gumikan sa kakusog sa bulog sa tubig. Wa hinoy gikatahong na anod o danyos sa nahitabong baha. Matod sa Pag-asa, localized thunderstorms ang nagpauwan ug nagpabaha sa dakong bahin sa Negros Oriental sukad gahapong adlaw. So, localized thunderstorm na tagahapon, sir. Posible mong gihapon makapabaha ang localized thunderstorms. Kaya posible mong gihapon makasinati sa moderate to heavy na pag-ulan na naay lightning o thunderstorms.